si Senador Alan Peter Cayetano gitabangan magyud ni mga higala mo na nga daghan gyud mga kigala ay kadto mga against mga kigalaan katong dapig mahigala sa bag-ong majority karon sa Gatchalian Black ang ilang gikasukan gyud sa Cayetano Black si Cayetano mismo. Suko sila kayo kay si Cayetano mahigala mutubag masagyod. Kay imong tan-awon gitabangan si Cayetano matod pa siyang Facebook page tabangan sa migilang Lacson, Tito Soto ni duha ka mga tulfos. So bitaw kung imong tan-awon sad kung panalitan mahilom si Cayetano day sa pikas nga group. Nahilom ng tanan. Pero si Cayetano mahigala kung imo sang tan-awon do na may mga punto. Angay rasag mataro nga motingog sa mga sukit di paminaw. Kay lisod man sa kayo mahigala og dili sa motingog ining kalakiha mahigala di ta masayod. Na mo ni nga igiingon nga magsigi ko og Facebook si Cayetano Facebook Live mo to ingon sa ngano masuko man mo reklamo mo Facebook Live nga kitan tanan na may mga Facebook pages pareha man tanan unya kamo sa nag Facebook Live man sad mo. Ato lang ni agi katawa mahigala mo na giingon og sila mahigala sa Cayetano Black mo 12 way kurom pag abot ninyo 12 naamoy kurom. O kamoy mo gamit sa Facebook, okay raw. Si Cayetano mo gamit sa Facebook, mo reklamo. Pero ingon si Alan Peter mahigala nga, medyo nasuya lang siguro sila kay mas daghang viewers din si Cayetano. Kana mahigala, mayroon kag pag live ni Cayetano, daghang viewers, ang mga tao interesadong mahibaw sa isulti ni Alan Peter Cayetano. Mas interesado silang mahibaw sa content ni Cayetano mahigala as compared ni Tito Soto nga nag Facebook Live sa tanawal ko na turong tanawon ha kanio bay nahina na ko dong kadto niya Facebook Live na 2 million views day 1.6 million kanao mo niya ka Alan Peter ha to gi-check ang iyang reels mahigala na ay 1.5 million day 4.5 million ay 1.7 million dunay 2 million nag Facebook Live siya 1.6 million 1.1 million kanao day 6 million kanao nga Facebook Live, interview sa anak, doon ay 4 million. Daghana oy, 8.9 million tong usa. Dapoy 38 million, daghana 32 million. No? Gabiha din daghana sa mga viewers ni Alan Peter Cayetano. So, mauni mahigala, laliman ka nag-live viewers, mahigala 8 million. Kadaghana, ana. Unya si Tito Soto, na nag-live sad, pila may kang Tito Soto. Be, sadi para to ikuano, kanang Tito Soto, pila man eh. Tagsalas ako, no? Ayaw sa kanang kay Cayetano, pwede kan Tito Soto lang sa. Kay milyon-milyon naman itong Cayetano. Kanang Tito Soto, pila man eh. Reels ni Tito Soto, be, sige. 257,000. Mas gamay-gamay, kay 1,000 naman, unya po 74,000. 34,000. Nag-live po siya mahigala, doon ay 13,000. Uy, gamay ra. 148,000. Dapoy usa nga nag-live siya, 10.7 thousand. Asap ng sunod. 1,000 na niya, kay Cayetano, kay milyon-milyon man di, mo din na day usa 14.4 thousand, 45,000 ng usa, kaning usa 64,000. 1,000 po ning kang Cayetano, pero hasta niyang golf nagi-golf siya mahigala na 20,000 na nanaw. Di apoy kuan 19,000, di ay nag-speech siya mahigala 58,000 kang kuan kang Tito Soto. Dili sa unahan sa morto siya no. O kay Cayetano milyon-milyon day yung kay Cayetano mo din ni mahigala nga kuan. Be balik to ko na kay Cayetano kuno be. Asa man to? Kani dalaw. So, gimo kumparar day tuod. Taraw 2 million, na 8 million. Daghan na abot to 38 million day. Kapiyang viewers ni Cayetano day mga sukit di paminaw. So, but pasabot nga interesado mga tao maminaw sa content ni Cayetano kaysa content ni Vicente Soto kung maahona. Straight to the point. Simple ra man na kayo diha mga higala, no? Kung saan man ang Vicente Soto ngita sa lain pamaagi nga content nga mudaghan pod iyang viewers. Kay laliman kan viewers kay Tano day 32 million. 38 million daghan na anang pagka kuano nga mga viewers, milyon-milyon man din viewers may ganang kay Tano. Anya kang Tito Soto kay day 19,000, 20,000. 58,000, 15,000. Gamay ra gyud kayo to. Unsa may kuan ang iyang content? No, ang content na kansi si Tito Soto's content mga Pilipino tan-aw gyud sila nga asa ang content nga medyo sincero nga content nga wa may gi-mislead. Kay kana kung content may galang istorya lang istorya kasabot ba ng mga tao nga wa may clarix na iyang istorya.
Straight to the point. So kini ang content now unsa man pagpataas ani kay kana sa Facebook og kan live. Abisag unsa maghubo si dito si Ode pun oy. Bisag mo tumbling, di magsilbi. Kini sa content yun eh. Kaya kanang mga press conferences may galang Alan Peter Cayetano, mo day nagkasuyaan sa siya day. Nga daghan na suko, may daghan na suko ni Cayetano ana. Pero mas daghan ang nilaban niya, kay kinilandaan mahigalang viewers. Kanang mga tao nanam ko algorithm karon mahigala sa Facebook kung kinsa imong gustong paminawon, di mo gustong paminawon. So mas daghan di ay ang gusto maminaw ni Alan Peter Cayetano lalimang kag 38 million, 32 million. Pulos man milyon-milyon ng iya mahigalang mga kuan, mga press conference mahigala kini iya mga Facebook live. Mao dayto nga ingon siya kasama niya ngano masuko man mo. Ibalik ko to gamay ko to miskadong ngano masuko man mo Facebook ko nga kamo nag Facebook masad mo. Hasta mga tulfo mahigala iya pong gi-appeal og kuan. Butyag mga sukit di paminaw. Nalo to diha dong names katong iyang gisulti to balik lang to gamay ha. Kay ditubags kay Tano paulahi talang tong kang Cayetano na sad niya Facebook live gabi patanaw ta to kani. Ay mao ba ni katong ano sige. Sige kuno dong. Mo ni sa dong katutoang ingon sa ngano mo reklamo mo Facebook live ko. Sige sige. Hindi kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Ang tanong ko sa mga pamilya ko sa Facebook, bakit si Senator Lacson at yung Senator Raffy Tulfo, Senator Erwin Tulfo, naggumagamit din naman sila ng Facebook na tignan nyo nga sa Senate, bawat salita, tumingin lang ng ganun, gumanon, may sumusunod sa kanila di ba? O tapos, makikita mo, pati kay Senator Lacson, yung angal ni Senator Marcoleta, pati sa CA, kahit anong committee, ini-edit, pinapaganda yung itsura, di ba? Yung sa NBI, hindi ko alam, totoo ba yun yung talagang nag-ayos, nung hearing, or everyone is aware that it's not only mainstream, meron din social media. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig nyo rin mag-Facebook. So sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Okay, pause. Hindi naman Tinol bitaw, kanang magsulti ka, pause dong. Kay kinigod karon social media, kung tanaw no, gusto sila kanang kuan? Gusto sila kanang raw bitaw day? Kanang tinuod lang gyud ka ba? Gusto sa mo tanaw sa reality. Kay kinigod mga higalang mga kabantay mo magagrabe ang social media ron kay labi na mag-Facebook live ka o bisa pag mag-recording ka niya good as live siya. Kanang way edit pa, murag grabe ang mga tao dahil kanang raw lang ba? Imong i-upload diha mga sugitig paminaw. Mo kuan sa daghan og interesado mga sugitig paminaw. Murag ang mga tao gusto sa kanang tungod mahigala sa kadaghang fake news karon. Gusto ang mga tao nga mutan-aw gyud sa realidad. Nga kana bang klaro-klaro gyud mga sugitig paminaw. Gusto sa mutan-aw unsa gyud ang realidad. Mo na ingos kay tanong mas daghan ko og kinini ang viewers kay dahil nagsabi ako ng totoo. Kay mga tao magud pag musulti kag tinuod, mamina ang mga tao kay kahibaw man sila, kasabot man sa kung sa tinuod. Unsay bakak, unsay tinuod. Nya ikaw nga hinsultis tinuod, haom ka sa gusto nilang mahibaw-an. Pero musulti kag bakak, may mga tao ay paunga na kigiilad naman ta ana. Sama panalitan mahigala kisa to niingon na day nga senador sa ilang kauban ni Tito Soto di naman kinahanglan nga nung unahon man ang flood control wag nang kalimutan na yung flood control na ba ug ikaw nga nagtan-aw di man na maoy imo kay ato mahigala karon gusto man ta nga imbestigahon gyud ang flood control labi na kitang mga nia sa Sugbo ang Kabisayan ug Mindanao labi na to na igo mahigala sa Bagyong Tino natural kini ang imbestigahon gyud na. Okay, moingon ta may gala si Sara imbestigahon. Okay, go ahead. Walay problema, imbestigaran ninyo. Kung accountability ning ato mahigala ipatas ang investigation. Kay mga tao nakasabot man bisag kini karon mahigala kung saog man ni obra mga higala nga mao na ilang tirahon pag may si Sara unya dili nila matira mahigalang flood control. Ang mga tao kasabot nga kining tanan pamulitika lang gyud. Kay di pa ni pamulitika tinuod pa ning accountability ang mas dako nga kinawatay nga trilyon ang kantidad. Nga nahitabo mahigala sa BBM administration dapat ila na mahigalang uting kayon. Nya ang ila mahigalang direksyon lahi man. Mo na nga mogawas gyud sa survey
Nga mo negative gis bungbong mahigala, negative 15. Karon na pod mga kagalaan sa SWS, negative 13. Ni aman ng SWS at mga kog printa atong SWS day, unya na lang. Sigutan ta ng SWS nga survey. Negative 13. Sa man mo na. Nya kana mga higala reality man na. So ingon si Cayetano, mas daghang to viewers kay nagsulti ko tinuod. Para na ko bitaw tinuod bitaw no nga kana na ang di man minaw mga tao og kasabot mga tao giatik man taning kuan na tawhana. Kay kana mga tao di nimo kinahanglan atikon, oy klalohon ta lang gini, ha? Nga wa bay liko-liko. Mo na bitan nang kantang straight to the point, may ning pagka-compose. Ini nag-compose may gala nagpasalamat tagdako kay kuan gyud inyang pagka-compose kay, ha? Para sa straight to the point program gyud para ato ba. Iyang gi-describe ang atong programa mahigala. Lisod man ko kayo na nga imo pang atikon ng mga tao. Makaditik man na sila nga giatik sila, oy. So mag-live si Tito Soto ang mga tao kasabot na atik naman ng imo. Ang katawhan may gala makasabot. Muna nga mas daghan di ay viewers tuod. Ako na-realize ako milyon man din viewers ni Cayetano. So mo tayong giingon mas daghan ko viewers dahil sulti sa tinuod. Oh, mora gina sa mahigalay kwan usa ka butang diha. Lahi ang magsulti sa kamatuoran ug lahi ang magsulti sa bakak. Kisa magoy ganahan anang magsulti sa bakak mga sukit tig paminaw. Kana mga tao, ang normal nga tao ba? Kadaghanan sa mga tao nga normal nga mga tao mo kuan gyud ka natural na to na nga mangita tas kamatuoran. Sumo nang daghan ang mga tao nga nangita sa kamatuoran adto gyud ka sa nagsulti sa tinuod. Pila ra man to nakadawat mahigalag malita. Kini bitaw mahigalang mga saag sa akong FB page di pa sa YouTube mga kigalaan nga malagmit mga binayra ni mga trolls ni mahigala or malagmit na gikan gyud na sa ilang mao ilang nakita sad mahigala nga lagot sila mahigala sa akong komentaryo. Lahi po ng ila pero mas gamay ra mas daghan gyud mahigala ang mudapig mo na nga naay mga trolls mahigala mo bash da pero naragi mo tubag sad bisag wa na koy tay mo tubag nila kana mga mangbash wala mas daghan ang mudipinsa nato ngano man mas daghan man gyud mahigalang dili binayran di man ni maatog bayad nimo mga tao. Pipilaan na sildado sa mga trolls, di pangsildoan. Mas daghan na mahigalan di mamato ni mo sildo. Gikan silang kasing-kasing nga mo laban lang sila asay tinuod. Mo na nga na mga trolls mahigalan mo ting duty nila ba? Mo dutyhin ang programa ni Atty. Rufil Banyo. Ako di na ko masuko anak mga kagalaan kay para nako doon ay mga trolls sa naka-duty sa akong programa. Like po siya sa akong programa ni view po sila mahigalan na dugangan po gihapon akong followers. Kung sa may naka-importante lang ginato nga, sige lang kita padayon ng tagsultis kamatuoran. Kay kana mga tao makasabot man, makadetect man sila kung imong gisulti kamatuoran ba o di. May buad man na. So mo na nga bisan pa man mahigala og kinini ang dunay budget sa mali-malitang kwarta ang kinini ang uban kana naa sa pikas mga higala og labi na to masuko og mga komentaryo ta dili mahigala kamatuoran malagmit mahigala mga soldado ni sila pero sige lang nang nabuhi na po na sila mga sukit dig paminaw. Ang importante view lang mo kada adlaw kay madugangan akong listeners, madugangan akong followers, madugangan akong viewers.